Mabuhay ug madayaw, this is Jopay the Explorer and welcome to my vlog. Karon atong bisitahon og tan-awon ang maanindot nga aerial view sa Pusan Point Museum uban sa mga kusog nga mahapak sa balod sa batuon nga baybayon. Ang Pusan Point ang labing sidlakang tumoy sa Pilipinas, kini nahimutang sa Barangay Santiago, Caraga, Davao Oriental. Diin ang adlaw unang makita ug mas nailhan kini katong year 2000 o gitawag na Millennium Sunrise. Atong masinati ang kaanyag sa makasaysayanong Pusan Point Lighthouse, usa ka suga sa paglaom ug kasaysayan. Isubsob nato ang atong kaugalingon sa katahom sa kinaiyahan uban sa atong mga talan-awon nga maagyanan nga nagtanyag ug makabungog nga mga talan-awon sa lapad nga dagat Pasifiko. Himuunta ang dili malimtan nga mga handumanan uban sa atong mga minahal sa kinabuhi, samtang nalingaw kita sa perpekto nga picnic taliwala sa paggakos sa kinaiyahan o sa pagdive sa adventure o pagsuhid sa buhi nga kalibutan sa ilawom sa dagat nga puno sa kinabuhi o color. Tara, atong sakahon ang museum diri sa second floor. Karon makita nato ang Mandaya traditional garb. Gikan kini sa woven cloth gikan sa Abaca ug mas nailhan kini as dagmay. Makita sab nato ang hulagway sa atong pinalanggang kanhing Governor Corazon Malanyaon nga maoy hinungdan nga natukod ang atong mga museum diri sa probinsya sa Davao Oriental. Karon atong sudlon ang museum. Makita nato ang replika sa balay sa mga Mandaya na atong makita isab ang Mandaya chieftain na ginatawag na Magkatadong. Siya ang nagapromote sa maayong lawas sa iyang sakop ug mag-maintain sa peaceful ug maayong relasyon sa family member sa ilahang komunidad. Kini usab si Bagani or guardian of the land and traditions. Siya ang naga-implementa sa desisyon sa Magkatadong para peaceful ug hapsay na teritoryo. Ug karon makita nato karon si the hunter and the mythical Dagmay Rave. So nagunit siya og Dagmay, guys. So makita nato nga very precious kining dagmay sa ilaha. Now sudlo nato ang lugar sa Mandaya Women Weaving Visions of Hope and Harmony. Kini usa ka hand-woven fabric ug usa ka pastime among Mandaya women. By the way, guys, ang dagmay usa ka maanindot nga tela nga ginagamit sa ato ang Mandaya sa ilahang mga gitawag nga sinina or traditional garb. Ug karon nga panahon, guys, makita nato ang dagmay ginasuot na nato as part sa ato ang mga Filipiniana dress sa Pilipinas nga usa ka mahalon nga sinina. And makita sab nato ang mga Mandaya farmers nga makita nato di sa pictures nga sa unang panahon kinabasihan gid nila ang mga bituon para sa pagbag-o sa klima sa panahon. Di asab nato makita ang gigikanan sa ilang panginabuhi sama sa pag-uma, hunting sa mga hayop o pagpatay sa mga mahayop nga aron ilang makaon, pagpangisda or fishing. Dili asad nato makita, guys, sa museum ang Mandaya Festival ug mga klaseng leader sa tribo sa Mandaya. So guys, sumo ni siya ang area nga makita nato. Ug naasab diri ang picture sa ato ang Gawad Manlilikha Award 2023. Mao kini siya si Samporonia Pagsak Madanlo, usa ka pride sa Pilipinas ug pride sa Davao Oriental ug labi na gyud sa tribo sa Mandaya. Guys, kini nga award dili ni basta-basta nga makuha sa usa ka ordinaryong tao.